Dako nga problema diri sa atong nasod, daghang mga buaya nagsigig pangurakot, kwartas maleta ang ipalusot, kwarta sa katauhan maoy gibahin sa mga kawatan. Ang tax sa mga tao, maoy ilang gigasto, lipay kaayo, buayang paldo. Daghan ng nabalaka, kaysa pag-imbestiga, ang uban ni ang puna, itudlo ang kasabwat. Mga buaya nga nakadawat, wala pag yun nadakpan. Ang kaso ilang gitabon-tabunan, sa media pangutan-on, bisag bali-balihon, mga baka kundi yun mo angkon. Ambot nga no, naunsa na maling atong gobyerno, mga kurakot naghana kaayo, luoy ang mga tawo. Ang Pilipino sa krisis naglisod na ug maayo, mga kurakot maoy ni Asinso, mga buayang paldo. Buaya! Daghan ng nangutana, ang isyu sa flood control, nganong nga nahilom na, asa na ang hustisya? Sa laing isyu natapunan na, unta madakpan na, kining nagtago nga mga buaya. Lubog na ang gobyerno tungod sa ilang tinunto, hustisya para sa Pilipino. Dako nga problema diri sa atong nasod, daghang mga buaya makita bisag asa, na ay uban mga itoy-itoy pa, hinaot masulbad na, ang korupsyon nining nasod na, di na unta mo daghan, ilahan ang madakpan, mga buaya sa atong bayan. Senador Bato, gigukod sa mga tao, nagugdanay pasaka sa hagdan, gikutasan na ug tinagan, mao kato iyang sakripiso para lang nga siya makaboto. Niadto usab si Trillanes, dala nila ang warrant of arrest, ang mga NBI nakatang sa sargen at arms sila gipungan, nahadlok ang mga empleyado, kay nagubot na sila maayo. Unya tungod atong nahitabo, ilang gilagdaw ang Senado. Nagbotohan na sa Senado, nailisan na si Soto, gipuli si Cayetano, nakakuha 13
Jessica Boto, nalipay si Marcoleta, ugang mga kauban nila. Sa kadagang nahitabo dito, wala yun nila gipatulpo. Si Bad Boy kay nasinggitan, nasuko si Pangilinan, nangutana sa Facebook ang uban, si Sharon Daguay hinungdan. Mao kini ang mga istorya nakita sa social media, lain-laing mga komento tungkol sa kagubot sa Senado. Si Bad Boy kay nasinggitan, nasuko si Pangilinan, nangutana sa Facebook ang uban, si Sharon Daguay hinungdan. Mao kini ang mga istorya nakita sa social media, lain-laing mga komento tungkol sa kagubot sa Senado. Ang hangyo sa mga tao, maghiusa ng Pilipino. Nagkagubot sa Senado, nakuyawan ang mga tao. Kay kalit lang gipabutan, na kinusilay ang media kay nanagan. Nisyagit na ang uban, ang gwardya ug sibilyan, maayo lang kay way na igbo, way na samdan. Gusto ko nung musulod, mga agent sa likod, sudlon daw ang Senado, mga taong armado, warning shot kuno ang unang abuto. Naunsa gyud, ngano ba gyud nga naingon, ani naman ang atong nasod. Niabot si John Vic Rimulya sa Senado, motabang kuno siya para mag-imbestiga. Kinsay naguna-una, lahi-lahi istorya, naglibog na gyud apil ang media. Iyahay na lang og script para dili maipit, ang driver kay nasabit sa kagubot sa Senate. Iyahay lang og ipinsang mga bisit. Naunsa gyud, ngano ba gyud nga naingon, ani naman ang atong nasod. Karon kay gipangita na, wa na nakitaan si Bato de la Rosa. Ang ingon malibang ra, ang upaw na wala na, paghuman niya kanta, ang balita si Robin ang kauban niya. Si Trillanes nagyaw-yaw, ngano daw nakalakaw, na ay warrant of arrest, ipadakop sa pulis. Maog yun na'y gusto ni Trillanes. Naunsa yun, ngano ba yun nga naingon, ani naman ang atong nasod. Naunsan naman yun in taon mo, na ay balita, mag-usap na sa boto, ibalik daw si Soto, uli ni Cayetano, kagubot na ba ninyo, kung sa bagyo di ay ang inyo ang gusto. Mga tao sa kalye, iyahay lang og rally, birdihan og pulahan, pingklawan og dilawan, mga Pilipino raman unta tanan. Naunsa gyud, ngano ba gyud nga naingon, ani naman ang atong nasod.
ang flood control na tapunan. Mga buaya nga wala na tanan, wala pag yun nadakpan, i-deny silang tanan, punta madakpan na ang tanang kawatan. Iyahay ragpalusot, wa kuno sila'y labot, pero sila'y gitugan, maong sila nasakpan, pero sila kuno kay mga buutan. Naunsa gyud, ngano ba gyud nga naingon, ani naman ang atong nasod. Naunsa gyud, ngano ba gyud, naunsa gyud. Nadakpan si Jinggoy Estrada sa kaso nga plunder walay piyansa. Giadto ni John Vic Remulla, warrant of arrest ang giser nila. Nihangyo si SB Cayetano ato lang sa gawa si paaresto. Isip kuno ilang pagrespito sulod sa Senado. Wa mo sugot si John Vic Remulla, gidakop yun si Jinggoy Estrada, ang senador na ang ni-volunteer sa mga pulis. Siya mo sorenda si Jinggoy, kay giakusahan sa flood control. Kuno na bahinan, kauban daw sa kawatan, maong nadakpan. Si Estrada wala gyud mo angkon, nag-usap na kuno siya karon. Dili na daw to niya mabuhat, ugwa kuno siya nakadawat. Matud niya, gihangyo kuno siya, para ang kaso niya ibasura. Basta mo biya sa majority black, pero wa niya gidawat. Wa mo sugot si John Vic Remulla, gidakop yun si Jinggoy Estrada, ang senador na ang ni-volunteer sa mga pulis. Siya mo sorenda si Jinggoy, kay giakusahan sa flood control. Kuno na bahinan, kauban daw sa kawatan, maong nadakpan. Matud niya, gihangyo kuno siya, para ang kaso niya ibasura. Basta mo biya sa majority black, wa niya gidawat. Akong amigo nga bilyonaryo, bisag na'y asawa, grabe ka babaero. Ang iyang babae, permirang makapaldo, kay iyang hatagan og tip nga pila kalibo. Pagkapastilan, kalit nga nasakpan, kay siya nakitaan may babaye nga kauban. Daghang babaye ang iyang pilian, kung kinsay iyang mauyonan, mao ang iyang bayran. Hala kabay, hala dinay, igo pagbantay. Inig pauli nimo sa inyong balay, kayang imong asawa puwerti ng laguta. Kay siya kabalon na nga na kay kirida. Imong gasto kay nilibo sigit kapaldo. Imong sekreto karon kay nangabisto. Ang imong tinonto na ibawan sa mga tao. Kwarta nga gigasto dili man di ay to imo.
tawo. Kwarta nga gigasto, dili man di ay tuimo. Usa ako kamaro nga kontraktor, mga project pulos ragyod putol-putol. Si senador, si congressman ug si mayor, na amigos project nga flood control. Hangtod karon wala pa gyud makita, gisigehan na lang sila og baha. Kayang kwarta gitagura, naana sa kontraktor nga bulsa. Daghan ako o mga proyekto, pero ang budget ako rang gipaldo. Di kalit lang ko o kamilyonaryo, sa una kargadora intawog semento. Pero karon dato nakaayo, nakapalit na og daghan nga auto. Unsaon man nang warta lang, mga project wala guy human-human. Diha bitawa mong project nga karsada, higuba lang unya wag itiwas o upra. Mga tarong maoray among bubon, ugang guba dili hinuon ayuhon. Ang budget nga gikan sa senador, muagi sa congressman ug sa mayor. Kuhaan pa sa kontraktor, unya kuhaan pa gyud sa mga labor. Kuhaan pa sa kontraktor, unya kuhaan pa gyud sa mga labor. Romel Amante Parody.